pasensya na ka pa ha. Di ko katrabaho si Mua. Kay mga mangga, balon na ko ugma. Sige nak. Nak, pasensya na kayo ha. Wa pa man kita kaharbis atong sagingan no. Pa, okay ra pa. Kasabot man mi si Mua. Tara mi. Tara. Ampi mo kuya ha. I love you. Kuya, nakakuha kong 2 kuya. Renz, ako po 2 ka buok. Wow. Renz, koy, napod ako 3 ka buok. Magkakon sa tagisa-isa. Tara. Pa, salamat sa imong gitanom. I love you pa. Kuya, layo pa tong uman na to kuya. Orange, layo pa kayo eh. Tara. Ha? Kuya. Sure ka kuya? Ano mangga dito? Sure, lagi ko Renz. Tara. Renz, puno na to ning planggana. Oh, lagi kuya. Tara na. Narabaga ta balong ugma. Renz, pagdali kaya po na. Oh, lagi kuya, kabalog ang danlong kayo. Thank you sa akin para makabalon ko ugma. Ay, Tiara. Wow! Hilaw ko man bay. Sayang ni oy. Hala, si Bugoy man to. Tawag ko na ko bi. Goy, asa mo? Uy, dyan na. Mga tuming kuma. Dyan na, ala pag-uban-uban. Renz, Goy, maluoy mo ba? Bauban ako bi, wako'y balon ugma. Renz, pauban na lang na to Renz. Para natin kauban. O sige kuya. Dyan na, tara, puno na to niya. O sige Goy, mato na ko. Pagdali diya, kaya po na. Dyan na, tabangi migdala ha. Okay Goy, ako'y bahala. Tara. Kuya Darit man. Hoy, nagdako na ko guys. Sugtunti ka. Ay. Piratik lang. Kalunti ka. Tigatik ko ginlak ko. Dila, ako na lang. Pagila mo ay may pagbukton ko ninyo. Hoy, Riz. Magunas ako. Kay katuon mo ko dito. Sige, dyan na. Katuon ka. Ay, uban-uban pamangkot ka diri sa umagon. Awa karon. Amahon mo tayo. Lah, ara. Kinsa man tong babae ning lakaw o? Tara. Yati. Kinsa man to? Ay. Kamu kita kakapoy yan eh. Imang kap, kuyog-kuyog din eh. Pa, kasi say bulbul pa. Ay, sa may di magwagulbol din eh. Nga, peting hawya. Bugat baya ka. Kay tambukikoy. Di ba tambukikoy man ka? Kay no, at kay no. Pero okay lah. Love man. Ala, kuya. Renz. Ahamaw. Pa, ay pa. Nani ka diya? Pa, umamig mangga pa. Nak, tama-tama jud. Aron na mo'y pangbalon ugma. Kinsa man tong babae dito nga ni una. Kauban to ninyo? Basig mga watog mangga. Pa, yan na to pa. Among kauban. Pa, pasensya na ka pa ha. Di ko katrabaho si Mua. Kay mga mangga, balon na ko ugma. Sige nak. Nak, pasensya na kayo ha. Wa pa man kita kaharbis atong sagingan no. Kamulan say bahala. Salamat kayo kay ning kamot ra mag-inyo ha. Pa, okay ra pa. Kasabot man mi si Mua. Tara mi. Tara. Amping mo kuya ha. I love you. Amping mo nak, amping mo dia kay bisig na ibitin. Ding, salamat ta kuya no, butan kay si kuya no. Ning kamot ra sila gila ha. Oh, papa. May ta makakuha to sila daghag mangga no. Uli na punta karon ha.
Iwasun na tani. Gunit ha. Gunit dia. Ano bukan makakapal? Hindi ko mahubaw. Pa, mahal tika pa. Mahal po tika, love you. Ah, Uban ka ni Papa, balag bugat. okay. Basta malipay lang, no? Oh. Shush. Kung sa English sa iring. Ha? Ero. Iro? Kung sa English sa iro. First. 1, Oh. 3, kada. 1, 1, 2, 2, 3. 3, Di pa ka kabalom ihap na? 1, 1, 2, 2, 3, 4, 3, 4, 5, 5, 6, 7, 7, 8, 9, 9, 10. Kung sa English sa iro. Ambot. Nak, pag maka-harvest ta diri, palitan ta ka. Hala kuya, si Jana naguna-una nagkuha. Tara, panulungan na to. Tara. Jana, naguna-una man ka. Amo man ang mangga. Bitaw Jana, naguna-una man ka. Atuwa man ni tanan. Nagdali gani ko no aron di ta maabdan og gabi diri kay hapon na oh. Hala tinuday ka Jana. Ya, ayo patang pasangil. Ay si Jana. Gani res no. Jana, sorry ah. Si Kuya magod. Isulod na lang ha. O sige Rins, Koy. Isulod na ninyo kay daghan na kayo kung tinapok ko. Manguha pa ko dito. Ah sige Jana, salamat kayo ha. Salamat diri. Uy, di ara! Kuya! Nakakuha kong duha, kuya! Renz, ako po, duha ka po. Kuya, idungag di dire. Eh, para mapuno. Idungag. Punta. Punta. Renz, koy! Napod ako, tulog ka po. Ala, dyan na. Swertian ni Moy. Gani, Renz, swerte kayo. Ala, puno na. Renz, puno na. Ay, ala. Diyan na! Puno na, Diay! Tara na! Kaya hapon na! Tara, kuya! Sabi niyo mga puno na! Ako ra! Diyan na! Tunga talo ninyo ha! Ulagi! Tunga lagi ta! Kita man tulo ng mga ani! Kita tumingin tunga! Sana tayo pang baon, ugma! Sana, Jun! Dahil Rins! Kuy! Amigo Jun na ninyo ha! Ganino, amigo ta forever! Ganino, tara! Di Jun ta mag-away ha! Ano sa kanyo? Magkaon sa isa-isa. Tara. Isa-isa niya. Panggalang. Hindi kayo ba? Miskin ay guys, ay. Wow, lamiaan ni uy. Basta na itanong, nadyo anihon. Lamay itanong ni Papa, bay. Ako, Jun. Nga na punta diri ninyo sulod ha? Nga ta diri. Basta bahin ka punta. Ligo kong basakan. Bitukun jutaan ni nak.